Ang pangidaron din hiya sa kalibutan kanang naay panahon or marag aduna gyud panahon diin nakapangutana ta sa tong kaugalingon nga nganumang nabuhi ko niining kalibutana or unsa may tuyo sa kinabuhi sa tawo. Di ba naamoy panahon diin nakapangutana mo sa inyong kaugalingon ana nga butang. Giingon din hiaba nga bisan unsa ka pa daw nga pagkatawhana or bisan unsa pay imuhang propesyon, muuyon gid ka sama sa kadaghanan ning pila ka butang. Una, dili daw makatagbaw sa tawo ang salapi or ang kwarta. Dan ikaduha, dili sab makatagbaw sa tawo ang edukasyon. Ug ikatulo, dili makatagbaw sa tawo ang kalipayan. Unya ikaupat, labang dili sab makatagbaw sa tawo ang kalampusan. Ngunit nga man, kay wala ka pa man makaila sa plano sa Dios. So ang ato ang Dios is aduna ay siya'y plano. Ug kining plano ha, may kalabutan gyud sa tawo. Mo ni siya ang ginganlan sa Biblia or ginganlan kini sa Biblia og pamatigayon sa Dios. So ang pamatigayon sa Dios mao lang ang tibuok plano sa Dios alang nato nga mga tawo. Mao ni siya ang nagsaysay sa gigikanan ug dangatanan sa tawo, maingon man sab sa kahulugan sa pagkabuhi niya. So karon, unsaon man ninyo pagkasayod sa pamatigayon sa Dios. So aduna